Ano tayo mong order, sir? Kaan ka ng... Isa ka Spanish latte, bro, medium. O... Kanarasa, dati. Mura ni, sir? Kanarasa. Sige, sige. Ay, by the way. Unsa to igaran? 2023, sir. Sige. Okay. Sige, thank you. Sige, thank you, sir. Hi. How are you? Ako yung makastorya. Kaila ta? Oo niya nga lang, makistorya man ako. Making friends. Socializing. Here's your order, sir. Thank you, bro. Hi, bro. Yes, sir. Speak ka stable ba? Kore niya bayad ito. Sa duwa, sir? Duha? Grabe, agad makapay, good duha ka, bo? Duwa man yung order, sir. Hey, babe. Hey babe! Kanina ra ka? Dili man, pero asa kagikan? Ito, ikas kon good sa office, kaya na ko yung mga appointment nga ipang by buhat ba. Unsa yun? Nabayaran niyo ni? Wala para ba? Ay sige, wait. Tala na, babe. Wala? Ano ka masakitan, Genesis? Ano ka sa PAS? PAS 2023. PAS na sila ako may present. Ano ka mag-uul? Ay hala, nay naman di ay. Na may practice ron. Pwede unyar ng practice babe? Hapit na biya ka mo larga. Nya gamay jap mo tag oras duha. Dili pwede. Promise, ugma. Huwag ta holiday. Biya, uy. Ibiyaan ra. Tay, kiya. Kawawang Sam. Apos ko rin ako siya sa. Ayun ako. Hi, miss. Di ba ikaw tong, Ako to. Itong making friends, socializing. if matig friends ka, wakos mood. So please, pahawa. Ay, dili. Kuan. Ganang... Natak na mo. Kanina. Sure ka? Oh, sa... SB. Coffee shop. Imposible na hulog kay wala ako gadalag kwarta day. Ha? Sure, eh. Kabalo ka?
Familiar kay ka? Pila ka na ko? Oo, kaila ka ayo. We, pag-sure. Oo, ikaw tong bangungot na akong gabi eh. Gabi na po kay ka na ko, miss. Uy, kay na nga? Bangungot. Pawa, diribi, kinako iyab. Nakay uyab. Pero wala siya oras ni mo. Gitreat ba ka niya sa uyab? Pa-feel ba niya ang uyab mo? Malipayon ba ka? Ah, so ganahan ka magsakitalay tag feelings. G, mo na wala kay uyab. Wala kay friends. Gaba na nimo. Siguro, dili ka kamahal-mahal. Siguro sakto ka. Siguro wala ko'y friends, wala ko'y uyab. Hindi ko kamahal-mahal nga tao. Ug gaba ni nako. Gaba na ako ning i-focus ko sa kataong dili ko kayang gugmaon. Siguro sakto ka. Hoy! Hoy, sorry na! Kira! Kira, dawat na ako. Sorry na! Ano di ko kamahal-mahal. Gay! Ano man ka? Sorry na! Ano gusto nun? Sorry, makas taong di ka mahal-mahal. Sorry na ba? Dili naman pa ko magsunod-sunod nimo. Kinsa man pud ka? Konsensya ra ni ha? Para mahuman na o para dili na ka mangluod, berduha ka. So, unsa? Igugmaon ako nimo? Ha? Nabaw na ka? Gitagaan na tigag chance para magka-friends ta. Friends? So, pwede pa more than friends. Wow! 2023, you're so good to me, ah.